Nagpadayon ang mas gipakusyang kampanya karon sa Davao City Police Office batok iligal nga droga nga maoy gipanukaran sa gilusad nga sa gunsong mga operasyon sa walay pili nga oras. Subay sa maong paningkamot, pasado alas 10:07 sa milabay gabi, laing street level individual drug personalities nasab ang nasikop sa mga personay sa Buangin Police Station atol sa gilusad nga bypass operation sa Zone 1, Barangay Buangin, Davao City. Nahimong positibo ang pag-aristo sa mga suspek nga gilang sila si alias Negra, 51 anyos, og si alias Joel, 53 anyos, human kini aktong napalitan sa operatiba og pakiti sa gidudahang shabu. Atol sa pag-inventaryo ni kamat sa balor 108,460 pesos ang droga nga recover gikan sa ilang posisyon nga kasamtangang gikusudiya sa kapulisan nga mao'y gamiton sa kasong ipasangal sa duwa nga paglapas sa Section 5 ug 11 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Una na sa gibutiag ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarip nga dili kini muundang sa paggukod o pagsikop sa mga iligalista, ilabi na sa mga drugista sa kamatuoran nga ang iligal nga droga maoy nakitang dako nga hinungdan sa pagtaas sa krimen sa komunidad. Katropa, kaping nga healthy ug dunay glutatayan ang collagen ay magipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas, XFM News.